Ay, nilakot-ubel man me. Amo nga na flat man sa motor nga magsakyan Mas ka. mao din, nag-chat, mag-good nila ato. Chat, wa ko kabasa, awam sa day ko mag-online. Namo na nimo. Awak as aslik, di may kibaw nga. Nagbitaw. Nya ka mo ratong kanasode mo ato. Aw, gihat na lang ang tuloy. Sa ka mo. May mong duha minyo anak mo. Kami taon ni, kanusa taon minyo ani. Ayaw mo kabalaka. Pangitaan ta mo. Mangita ta ron. Sige kay kaamo lang bahala. Makapagre lagi mo. Sige. Karon. Murag na do ka babae. Tuoda. Karon mao na tigri ni. Kaya to. Ito. Adi ka mo na. Kamu ay budis kante. Nag-chat si Ashley. Chat si Asli. Eh, younger. Hayang kagiro may kumo nako. Kagiron ko no kaya maigo pagis kumo. Mao ba gusto gingon ni kagiron ko na man siya na igo kagiros kumo ko. Mao ba di ito? Ayun mo pagdalis. Diyak kay mo lakaw lang sa daron. Mo sige, bitaw. Dula na lang ninyo. Kay mulakaw na lang ginaro. Di man lang ato. Miss, pwede magila-ila ni mo, miss. Ila-ilahan ang naong mo. Patay na. Kung saan ako bilita kong nong. Kung saan ako nung. Na, mauna na ron. Maunay kuan nga wagi ko kay baw. Nabay na akong ilalahon. Kung saan na ako, no? Naglibog na dito, ano ba? Ikaw na lang ito, be. Isulat ang bihan na, Ikaw na ka. Kasi ako na lang. Miss, bisag bukon pa niyo mo akong kasing-kasing. Naarag ko pundiri ang imong pangan. Naaskin na ilaw man sa akong kasing-kasing. Kaya ba ka? Yan ang kasing-kasing ay. But. Saba oy, bok ang kasing-kasing. Hadlok may ikaw patuli. Kay sakit. Unsay pisot? Wa man ko na yung pisot, ikaw wa ka matuli. Uy! Balik ko rati kag matuli ako, ha? Tanan na niyo. Klaro na yun. Ang maya niya. Ang maya ni ba? Laki na lang itong maya mo. Wato kong may. Ayan na ninyo. Oh, sige, maayo ka. Oh, Sige. sige. Asamar. Ay, siya may nakibaw. Oh, tana. Nga. Dali. Dati may tuyo. Unsa man? Ay, sa yung Ranido. Ay, di ba may pahilot? Aw, unsa man di? Narami toyo. Oh, di unsa man. Ah, okay. Abi na ko magpahilot, guba mo kong imong naong. Adili. Oy, Aw, dili. Nya. Makabuhat amig lumay. Kamong duha? ang kaming duha. Ah, sige. Muanta mo. Pero mahal ra ba do na? Pila man tay? Murag 2,000 kada usa. Bayad mo na. Kamahal sa tatay. Unya, Amo pa kailangan nila mo. Yahay may kamahal babay. Kana barato lang tay. Aw, di na oy, di na. Nya, di mo kaduol babay. Saman Bayad lang mo, bayad lang. Kaya na to. Aplis ako diha. Sige. Iniagawa mo. Kini imo ni. Ayaw nigbas as tubig ha kay. Sama na ako. Ako ni ugumon. Ayaw. Inighikap ni mo anas babay ina. Kay mupaan may. Kana kuyog na nimo. Oh, mao sa nimo. Epektibo ka ni tay. Oh, super bahay. Gamay ra ba ni tay? Purbay, gamay lagi pero. Yan ang duha. Excited ako kung himong lumay. Oh, himo ba na itong lumay? Oh, yun na to yun. Ato man gipalit ng tatay. Ukoy. Tatay ukoy. Asa lulol. Tula dayo. Miss. Gagay. Mama na epektibo ba? Ikaw na sa kuno. Tepan! Yuda! Karon lang gusto ko ba? Wa may epektibo ang ihang himong lumay. Ato na bay. Kana. Yara ay, bay. Tay ukoy bay. Tutun ta. Sana bay. Pantay lang nito kan lagi. Tay. Ikaw ba? O makiklaro? Yung ka. Epektibo yung kanimo ang himong kwan sa ni. So gini. Lumay. Lumay. Kurtahan mo. Aw dili. Amoy sakyanan. Wala. Dako mo balay. Kubo ra. Gamay. Mao dai nang wa mo ipik.
mo na ko. Ay, tanaw. Lagi ka nag-iyang pina. Ano ka? Anak ka. Limutin ang Usa mo din ang kulang, day. Naasa kinalman sa akong kasing-kasing. Kinailaw man. Kinaulaman sa akong kasing-kasing. Isa. Kaya ka nang maklaro. Sige. Sige. Naasa kinaulaman sa akong kasing-kasing. Ano mo nag-smile? Usap-usap. Naa sa kinail. Naasa kinailaw. Kinail. Naasa Naasa ilawman. Naasa